Ini kayo eh. Asa dahil lulubit to, bay? Ambot lang sa Pedro, gani haram sige mi rin nagpaabot. May lagwa to gisamukan sa lubitoy ba? Ayan eh. Basin ba no? Samukan dito na to kay sige ba tagbalik diri. Laaya, wag italingawan ni, bay. Manod to mga bay. Udit, may kinaka. Mao lagi bay. Ako magipabantay ni lolo sa iyang payag kay way makalawag sa baboy ba ya. Tawa pa mo sa spikas baryo pa na uli. Aw, igun sa linan mo sila lubitoy direk. Ako mo guna apuhan si Lubitoy. Aki bawa ko sa tuyo niya magpasigilano mo no. Maulagi direk. Laay kas na ba yan? Silig dog cellphone, sakit kas mata. Sige ako bahala na. Sugilanunan tama tong sugilano ni lolo nga do ka amigo nga buktot ug buta. Baca nyo, nagon sa mga dia. Oh, ikaw din na Mario? Wala ra, naglantaw ko din eh. Nilantaw-lantaw. Yun tayo pag lantaw to nyo nga, buta man ka. Sakita mo sa ni mo manunod kay Mario. Nag-unsam di ka diri. Natakot to, no ba? Ato ta sa kalubihan ni Boss Kaloy. Buyugay ko mga tagbutong. Ngawat og butong? Nani? Mauta pod anang imong plano Mario eh. Maot lagi pero lamit mo kag butong. Kagano na to nyo? Usar butaw rin? Kausa ba? Kato maging niaging si Mana, kalima kita nagbalik-balik. Nailan tinuli mo. Yaman, ubang ka o dili? Aw hinuon pod. Lami sa nung kaayo iinom og tubig sa butong. Sige, sige, sige. Pero last na niya. Ay sige, padali dia. Unsa mo na ko pagdali nga di mo ko kita sa dan. Ay uno. Ay dali, pahon ka. Boss, kanang atong niaging adlaw ba kay kanang murag naay nang awat sim lubi kay na may dagang buwak nga butong dato. Agoy. Balik sa guro tumakawatan. Maayo ani boss, may pagatong adtuon, atong serbihon nimong kalubihan ba aron si paring matimingan nato. Laman. Tana, tana. Na? Ito pa? Sige, saka na to nyo. Naunsam tang ka Mario. Unsa man ako pagsaka nga buta man ko. Ikaw na sa tagod, nga ako lang tigpunit. Sige, sige. Ini naman ko. Nasa ba? Sa. Dua. Tulo. Ay, binulig ka Mario kaya pag-iso sa tiya pa na. Upat! What? Unsa man ni Mario? Tugkan mo lagi Mario. Wala ko yung buwan. Tuy. Oh, ikaw din na Mario? O ba ka nang imong nga manaog day ka? Naog pa na hagbong ko. Dagang to nyo, kaya si Boss Kaloy. Way managan. Mario! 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 Lugaran ninyo! Ay saragod. Di ba ako may boss? Guguran nyo! Sunod lang! Mario! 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 Mario!
Kaysa, murang kag mitas Mario. Taas bitaw kay sangit ka sa lubi. Oh, ikaw na, boss. Boss, sorry, boss. Ulidan nyo. Boss, sorry, boss. Boss, sorry, boss. Boss, sorry, boss. Patay si Tonyo na biyaan. Ako itong balik ko no. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Kukunan ninyo. Wa pa gani. Gagupot mo ko. Bukan ko largo. Kabut. Agoy. Hi guys, shout out day ko ni Angel Ruperos, Tope Ruperos, Teresa Ruperos, o Cabanyes, Camille Mapa o Chanelin Aparis. Hey guys, ako na i-shoutout si Eugene Aligo, Stilito Libong Kogon ug John Clint Pano. Hey guys, ako na i-shoutout si Gilbert Malinaw, Luisito Orlano Limpag Jr. Hi guys, shout out din ako si John Lloyd Lapeo, si Almiralin Angguay. Hi guys, shout out din sa tanang supporters. Salamat. Hi guys, shout out day ko ni Johari Magarang, Kintlapi, ug si Lawrence Paida. Hi guys, shoutout day ko ni Lawrence Tapil. Shoutout din ko sa akong mga amigo nga si Kint John Buhia, si Bobby Andino, si John Kevin Correa, si John D. Bartaho, si Migo Ronel, o shoutout ko ni Abigail Angkahas. Ay, guys, shoutout day ko ni Ate Asil Tapil, ni Ate Angeli Tapil. Salamat sa yung grabe nga pag-share no, pag-suporta na mo. Yeah. Special shout out ni Romel Manso Tapil. Happy birthday!